bulahan ug malipayong bag-ong tuig sa matag usa nga ani karon ingon man sa nagtan-aw online. Ingna daw na imong katapad bulahan ug malipayong bag-ong tuig kanimo igsuon. Bulahan ka kay ania ka sa sulod sa panimalay. Ingon man nga makadungog ka sa pulong karon sa Dios. Kini ang unang Domingo karong tuiga 2025 panahon sa communion pero unya niya nato ni pagabuhaton. Si pastor nagtuo nga ang atong Dios kay magpadayon sa pagpabilin uban kanato ug maghatag kanato sa iyahang panalangin karong tuiga. Mutuo ba ta ana mga igsuon? Nga ang Dios magpadayon nga panalanginan ta ubanan ta sa tanan natong pagabuhaton sa 2025. Nahinay. Mura gigutom. Gigutom ba ta o giduka? Kasabot mo duka? Yes, yun. Okay, so ang panalangin magauban ka nato sa 2025. Tungod kay balo nga ang ato ang Dios puno sa grasya. Nga ang iyahang grasya, ang iyahang panalangin sa matag usa anaa kanato. Amen ba? Busa dili ta angay nga mahadlok sa pagsulod sa 2025, dili ta kulbaan kung dili mas nanguho naman hinuon ko. Desire na lang, oy. Oo. Okay, eager na lang, no? Matinguhaon kita sa pag-alagad sa Dios. Karong buntag, buot iambit ni pastor ang mensahe karong bag-ong tuig para kanatong tanan. Usa sa mga butang nga atong buhaton karong tuiga mao ang dili pagdala kanato sa mga daan ug dili maanindot nga mga butang nga nahitabo kanato sa 2024. Hello. Unsa man ang mga daan, kaning mga pangluod, kaning mga kahiubos, kaning mga unsa pa man. Si kamo kunoy sumpay. Kay matag usa na amantay gidala-dala, di ba? Kahiubos. Kaligot-got. Kinsa tigay ngo kaligot-got? Unsa gani nang kaligot-got? Kalagot? Dili na siya bitterness? Bitterness di ay kaligot-got, kalagot, kahiubos. Unsa pa? Kaluuran. Bugat man na no. Ato na nang biyaan. Kina naman kagyatagan naman taog bag-ong tuig sa Dios, di ba? Naay bag-ong tuig. Dili resolution. Kung dili solusyon gikan sa Dios. Amen. So mao na nga kining mga butanga nga dili maayo nga dalhon sa usa ka Kristohanon. Dili nato dalhon sa 2025. Kung buot nato nga kita madaugon, malampuson sa 2025, atong ibilin ug ato nang itugyan sa Dios. Hello? Mga igsoon, kung gusto nato nga ang Dios magpadayon nga panalanginan ta, atong ibilin kadtong dili mga maayong butang isip Kristohanon. Amen ba mga igsoon? Atong ilabay sa tiilan sa Dios. Amen. Kinahanglan nga magsugod ta og bag-o. Ilabi na sa ato ang huna-huna nga adunay positibo nga pananaw sa 2025. Kinahanglan positive ta. Ang kalibutan kay balo nga mutan-aw nga positibo. Labaw na ta nga mga Kristohanon. Kita angay nga magtan-aw sa ato ang kaugalingon nga positibo tungod kay kita mga Kristohanon. Amen ba? Ug ang usa sa mga butang nga dili angay nga anaa kanato mao ang panghunahuna sa kapakyasan, failure. Ingna daw failure. Ingna na imong katapad.
Failure ka ba? Ha? Ingna daw. Nangatawa naman hinuon. Ingna. Failure ka ba? Unsa man inyong tubag? Ha? Mukatawa ra po guys. Failure ka ba? Muingo ka dili? Dili. Ayaw dawata. Hello? Kay kanang failure nga word nga failure, gikan lang na sa tawo. Hello? Dili na gikan sa Dios kanang pulong nga failure. Gikan na sa tawo, mga negatibo nga panghuna-huna. Okay. Subusa uban niini tuguti si pastor ingon man nga akong magpamulong sa iyang mensahe karong kabuntagon nga ang kapakyasan dili usa ka kapilian sa Dios alang kanimo. So unsay English diha? Failure is not an option. Dili kapilian sa Dios para kanimo. Magampo kita. Ginoong Dios nga gamhanan sa tanan. Daghang salamat. Kay tungod ikaw gamhanan, makasalig ug makasandig kami sa imuhang mga pulong. Tungod kay ang imuhang pulong buhi, mulihok kini o Dios sa among mga panghuna-huna, sa among mga panglantaw, sa amo ang kinabuhi. Daghang salamat nga imo kaming ubanan sa 2025. Uban sa imong kaayo, uban sa imong proteksyon, uban sa imong provision, uban sa imong gugma kanamo o Dios. Daghang salamat Ginoo sa imong mga pulong karong kabuntangon nga among madungog ug among dawaton sa among matag kasing-kasing. Panalangini o Dios ang imong mga pulong karong kabuntagon nga maghatag og kadasig sa matag usa kanamo nga kami dili failure. Apan kami Ginoo, kami malampuson kang Kristo Jesus. Daghang salamat o Dios. Dihugi Ginoo ang imuhang mga pulong sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Unang punto, dili ka pakyason sa Dios. Ingna daw na ang imong katapat, dili ka pakyason sa Dios. Ayaw kahadlok sa pag-atubang sa 2025 tungod kay dili ka pakyason sa Dios. Ang Dios anaa kanunay kanimo, dili niya tugutan nga mapakyas ka. Dili tugutan sa Dios nga mapakyas ka igsoon. Kini ang usa ka butang nga dili himuon o buhaton sa Dios kanimo, nga dili ka niya pasagdan o nga pakyason. Hello? Dili niya itugot, dili itugot sa Dios nga makita ang iyang mga anak. Dili lang iyang mga anak, apan pinalangga o pinili nga mga anak nga mapukan. Kabalo minog mapukan? Ha? Mapukan, downfall. Siya ang usa. Nganong dili man mo dili tugutan sa Dios tungod kay ang ato ang Dios buutan. Buutan siya nga amahan nga dili niya buot nga kita makita nga mapildihon mga igsoon. Muna kining pulong nga kapakyasan dili na gikan sa Dios kung dili gikan na sa bakba ingon man sa panghuna-huna sa tawo. Gikan na sa ilang vocabulary. Gikan na sa ilahang pinulungan. Dili pinulungan sa Dios. Tungod kay ang pulong sa Dios, ikaw madaugon. Ikaw malampuson. Ikaw mauswagon. Aduna ba'y kapakyasan diha? Wala. Busa hinumdumi igsuon. Tungod kay aduna kitay buutan nga amahan. Nga nagpili kanato. Nga nagpangga kanato. Siya malipay nga kita manaugon kanunay. Amen. Ang kapakyasan kay usa dili disenyo sa Dios para kanimo ug para kanako ug para sa kanatong tanan. Buot niya nga ikaw iyahang anak nga kanunay nga magbuhat o mamahimo kini sa kinabuhi. Nga ikaw
madaugon. Amen. Buot sa Dios nga ikaw malampuson. Buot sa Dios nga imong mahuman, imong matiwas. Ang plano, ingon man, ang purpose sa Dios sa imuhang kinabuhi. Amen. Uban ni ini, buot niya nga imong maabot ang tanang ubang butang or chapter o yugto sa imuhang kinabuhi. Ang imuhang desire sa imuhang kinabuhi, imong makabot, imong maabot. Hello, mga igsoon. Gituyo niya kini para nimo mahuman, imong mahimo ang talagsaong paagi, ang matagyugto nga ikaw magpadayon sa susunod. Mao kini ang gisaad sa Dios ngadto sa Dios nun ug matarong nga tao, godly and righteous person. Atong basahon NLT version, Psalm 55:22. Paminawa. He will take care of you. Unsa kuno? Unsa? Hinay lagi. He will take care of you. Murag way impact. Ingna daw, God will take care of me. Kana mo inindot. God will take care of you. He will take care of you. Ikaduha, He will not permit the godly to sleep and fall. Dili niya tugutan nga madakin as sleep. Kasabot mo dakin as? English man ang kuano eh. Kuan dali ra kayo. Slide. Dakinas ba? Dili niya tugutan nga ang Diyos nun o godly madakin as and fall ug mahagbong. Tanawa? Sa NCV New Century Version, He will take care of you. He will never, na dili kagayod. He will never let good people down. Tanawa? Mauna nga to ang Dios, mga igsuon. Muna walay pulong, walay lugar ka ng pinulungan nga failure o kapakyasan. Ikaw ra na, kung may ka, ay, palpak man ko. Di ba may ano, no? Feeling nato, Tagalog man ta. Kanang palpak, ay, palpakis ko. Imuha ng pinulungan. Confess pa more. So be it. Hello? Mauna imong gipamulong, palpakis ko, failure ko. Pakyas gud oy, napakyas gud oy. Mao man na imong pinulungan. So be it. Mahimo na. Apan dili na pinulungan sa Dios, mga igsuon. Hello? Unsa ningon siya, He will not permit the godly to sleep and fall. He will never, dili gayod, niya tugutan nga ang mga maayo buotang tawo. Unsa na, mapukan. Hello? So atong makita nga ang purpose sa Dios para kanato, madaugon kanunay. Amen ba mga igsuon? Tungod kay ang Dios, unsa niya? He will take care of you. Munang sa ato ang pagpuyo sa 2025, dili ta angay nga mahadlok. Ay, unsa kaya akong ugma? Unsa kaya akong, unsa ka, no? Unsa? Kung nakahibalo ka nga naay Dios, nga mag-almuma, mag-atiman kanimo, dili ka angay mahadlok. Hello? Ang ato ang Diyos siya ang mag-atiman kanato tungod ni ana, dili niya itugot nga ang mga Diyos nun madakin as ug mahulog ug dili gayud niya pasagdan ang mga maayong tawo. Ningon dire maayong tawo, wala mo ingon dire nga perpektong tawo. Ningon ba dire? Ha?
But pasabot, kitang tanan ay apan. Hello? Naabatay apan? Naaman. Apaningon man ang Dios nga dili niya pasagdan. Dili gayod niya pasagdan ang mga Diyos nun o mga maayong tawo. Busa, mga igsuon, wala gyud gidisenyo para sa kapikyasan ang katawhan sa Dios. Gidisenyo ka, gidisenyo ako para makabot ang kahitaasan. Sa Tagalog, rurok ng tagumpay. Unsa man na sabi ni Zaya? Sa English man God, zenith of success. O, kinsay ko andere, kinsay English teacher dere. Carlo, asa man si sir? Unsa nang zenith be? O, di ba pikay? Di ba naingon man ang Dios, you are the head and not the tail. Hello, mga igsuon. Naa ka sa taas. Buot pasabot, buot gyud sa Ginoo. Mao ni ang iyang kabubuton nga atong maabot ang kahitaasan. Rurok ng tagumpay. Hello? Hello? Ang kahitaasan sa kalampusan sa ato ang kinabuhi. Mao nay desire sa Dios. Dili kapakyasan. Hello? Atong nasabtan? Nasabtan ba nato sa mga nagtanaw online? Ang Dios kanunay nga tigbayaw sa imong ulo. Aron dili ka mapakyas. Unsa man ning tigbayaw sa imong ulo. Atong Englishon kini. Sa Psalm 3 verse 3, King James Version. But thou, O Jehovah, art a shield for me, my glory and the lifter of mine head. Kinsa may tigtaas sa ato ang ulo? Kinsa? Di ba ang Dios? Ani manggod ni mga igsoon, no? Explain ako gamay. Kung piling nimo pakyas ka, piling nimo napakaulawang ka, piling nimo failure ka, unsa man ang usa sa mga timailhan. Unsa? Di ba nagdungo? Ngano man? Ngano? Huna-huna nimo failure ka. Dili ka makahangad. Mao may imong tanaw sa imong kaugalingon. Pero dili na abuot sa Dios nga ikaw magdungo-dungo tungod kay failure ka. Ningon diri sa Psalm 3 verse 3. God is the lifter up of mine head. Siya ang magtaas sa ato ang ulo. Hello? Akong Bisayon, apan ikaw, O Jehovah, ang taming ko kanunay sa mga katalagman. Gihatagan mo akog kadaugan o gipahiuli mo kanako ang kadasig. Buot pasabot aning lifter of mine head. Gitaas sa Dios ang imong ulo, ang imuhang honor, ang imuhang dungog. Hello? Nasabta na to? Ha? He's the lifter of mine head. Ningon diri. Ihiuli sa Dios kanimo ang kadasig. Aduna na kay kadasig sa makausab nganuman gihiuli sa Dios diha kanimo kay dili buot sa Dios nga ang imong tan-aw sa imong kaugalingon kapakyasan. Hello. Sa ingon nga diri nga si Jehovah maoy tigbayaw, lifter sa akong ulo nagpasabot kini nga bisag mapandul ka. Bisag matumba ka, dili ka niya biyaan sa imuhang pagkahulog. Ang buot pasabot,
Ang tao manggod, mag-real talk ta. Kung mapalpak manggod, ano siya? Palpak na siya. Tanawa. Balik lang na. Huwag yung kausaban. 2025 na, maura gyapon. Unsa tay? Kaluoy. Pobre gyapon. Kini pulong ni sa tawo. Hello? Pulong na sa tawo. Pero ang tanaw sa imuha sa Dios, maayong tawo man. Diyos nun man. Hello? Matarong man. Buot sa Diyos, nga kita madasig. Hello? Siya ang magbayaw. Siya ang magpataas kanimo. Ang imuhang ulo, dili magpabilin nga ubos. Dili ka magpabilin nga magduko-duko. Dili ka magpabilin nga kapakyasan. Ang tanan nimong gibuhat. Kung dili ang nakita sa Diyos, ikaw madaugon. Ikaw anaa sa kahitaasan sa kalampusan. Amen. Gituyo ka. Gituyo ni sa Diyos. Nga ikaw mulupad, pataas, sama sa usa ka agila. Unsa ko no? Agila. Kining mga eagle. Kita susama sa usa ka agila, muatubang taog, mga kusgan nga mga unos sa kinabuhi, o hangin, kusog nga hangin. Apan makalupad lang gihapon ta, og dili ta, unsa? Mga luya. Dili ta mga luya. Hello mga igsoon. Hello. Nasabtan ba nato? Tangtanga sa imong hunahuna nga ikaw nasulod sa kapakyasan. Ang atong buhaton mao ang pagsiguro nga ang atong mga paagi o kinabuhi makapahimuot kaniya. Atong tanawon sa Psalm 37 verse 23 to 24. If Jehovah delights in a man's way, He makes his... Ay, wala lagi diha. Wala po. Ako na lang matihuman. Okay. Kisay nagdala og Bible. Mga apps. Steps firm. Iyang ligunon ang atuang lakang. Though he stumbles, he will not fall. But pasabot, maana man ka, dili jud ka mahugno. Kinsay napandol ninyo dire? Naanay napandol? Pero nahugno ba imo ang kinabuhi? Nakatindog ba ka? Nakabangon ba ka? Yes, tungod kay maayo ang Diyos. Amen. He will not fall, for Jehovah upholds him with his hand. Hallelujah. Nakabutang sa ubang version. Though he stumbles, he will not fall, for Jehovah upholds him with his righteous right hand. Hallelujah. Amen ba? So ang pagkapandol, dili mahulog sa kapildihan. Mapandol ka pero dili ka mo ingon nga pildi na jud ko. Failure na jud ko. Hello, mga igsoon. Di pa man ta perpekto, mapandol gyud ta. Hello. Kana kung mapakyas ka, wala na nagpasabot nga pakyas gyud ka sa tibuok nimong kinabuhi hangtod ka matigulang pakyas gyud ka. Naa pag yung term nga kining mga kuan ba yung mga tao na adyo na sila term no na ikaw galingon silang vocabulary, black sheep of the family. Nakadungog mo na? Ha? Kung dili ganyang ilang mga igsoon, dili pareho nila, muingon dahil na sila nga, black sheep mangguna sa pamilya.
Term na sa tao, mga igsuon. Kung makadungog mo na ayaw na dawata, kay dili na sa Dios. Hello? Asa tay? Di malason. Kanang mga pulong nga di malason. Dili man na sa Dios. Sa tao man na. Kanang bataa, di malason yun na. Wa na'y kaugmaon, di ba? Tinod bitaw. Muna kita amping ta mga ginikana, no? Amping ta sa atong pulong atong buhian. Kay ngano kining pulong manggod naa ni siya power na ini gahom. Kung unsa nang gibuhian sa tawo nya imong dawaton, mao gyud na. Mamahimo gyud na. Apan kung mao nay imong nadunggan dili nimo dawaton, dili man na mahitabo sa imong kinabuhi. Hello? Mao na nga ang kapakyasan mao ang pag-angkon nga ikaw usa ka tawo nga napildi. Kung imo nang dawaton. Hello? Kung imong dawaton na ang kapakyasan, imong angkono na, pildi na ka. Ug nga ang tanan natapos na diha kani, wa na jud kay paglaom, kay imo man gidawat. Hello? Hello? Nasabdan ba nato? Apan ingon si pastor, ingon siya, tuguti ko, ug ako pod maingon pug ko, tuguti pug ko ninyo. Nga magdasig sa matag usa kanato nga samtang ikaw buhi, samtang ikaw nagginhawa pa, ang imong Dios buhi. Timan-i nga ang imong Dios buhi. Bisan tuod ikaw mapandol, siya dili mo tugot nga ikaw mapakyas o mabutang sa kapakyasan. Mauni ang pagdasig sa pulong sa Dios. Busa atong ipataas ang atong ulo tungod kay kita makabangon ug mahimong mananaog ug malampuson sulod kang Kristo Jesus. Amen. Amen. Ikaduhang punto, buot sa Dios nga mapiliton o mapugsanon ka nga mudaog og dili mapakyas. God wants you to be insistent. Unsa kun na? Insistent, mapugsanon, to win and not be a failure. Mapugsanon ingon ngan mapiliton. Naani siya kuan sa Hebrew, kutspa. No? Nenggo kutspa man eh. Kanang pugos yug ba, kanang kulit ba? Kulit yug ka, makulit, mapiliton. Imo jud ipugos, no? So mao na ang buot sa Dios sa matag usa kanato. Atong sayran kining kahulugan nga insistence or pamugos o akong butongan nga kutspa. Sa Hebrew kutspa. I-search ninyo sa Google, kutspa. Kung unsa na, daghan kaayo na siya nga ma-encourage ka na. Kutspa. Unsang spelling, Pastora Maki? C-H-U-T-Z-P-E. Kutspa. I-search na ninyo sa Google. Google. Okay. So, batakan ang pamugos, mao ang usa ka pagdumili. Tanawa ha? Pagdumili sa pagdawat sa oposisyon o kapildihan. Kini usab-usa ka pagpadayon. Kining insistence. Kini usab-usa pagpadayon sa pagbuhat kung unsa ang imuhang gihuna-huna o gituhuan nga husto o tarong. Sama pananglitan, kung nagtuo ka nga usa ka adlaw, mahimo kang usa ka malampuson. Ikaw sa imong kaugalingon, nagtuo ka nga usa ka adlaw, usa ko malampuson nga individual. Unya, imong gidilian, nagdumili ka sa pagtugyan o pag-surrender o pag-undang. Unsay nakabutang diha? You will refuse to give up
nagdumili ka sa pagtugyan o pagundang, dili mo nimo tugutan ang imuhang kaugalingon nga tawagon nga kapakyasan, nga failure. Dili nimo tugutan na tungod ang kamaturan kay dili kini ang buot sa Dios para kanimo. Hello. Mao nga giingon kini sa basahon sa mga panultihon sa Proverbs. Ug daghan kaninyo nakabalo naman mo ini, nakadungog na pud mo ini. Proverbs 24:16. For thou are righteous. Unsay nakabutang diya? Righteous man falls. How many times? 7 times. 7 represents perfect number, completion. But pasabot, kapitog yung ka na hagbong. Kapitog yung ka na palpak, kapitog ka na failure. Pero unsay nakabutang diha? Unsay nakabutang diha? He rises again. Nakabangon siya pag-usab. Akong Bisayaon. Kay bisan makapito pa mapandol ang taong matarong. Tanawa, makabangon ra gihapon siya. Hallelujah ba? Hallelujah ba? Ang pangutana kay unsa ang makapabangon pag-usab sa mga matarong bisan mapukan o mapandol sa makapito. Unsa man ang hinungdan. Ngano man silang makabangon. Nga kapito naman, but pasabot complete na gyud to. Ang ilahang paghambong murag wala nay paglaom. Makapito. Unsa man. Unsa hinungdan? Ngano makabangon sila? Tungod kini sa ilang pagpamugos. Insistence. Kutspa. Nagdumili sila sa pagpildi o kapildihan. Ug unsa ang hinungdan sa maong pagpamugos? Naapoy hinungdan. Ngano man silang naay kutspa sa ilang pagpamugos alang sa usa ka matarong nga tawo. Kini mao ang iyang pagtuo sa iyahang Dios. Faith in His God. Hello? Mauna hinungdan. Bisan makapito ka pa mapandol. Bisan makapito ka pa mahagbong. Makabangon ra ka gihapon ngano man tungod kini sa imong pagtuo sa imuhang Dios. Hallelujah. Mauna nga ang pagtuo importante gyud mga igsoon sa tanang butang. Bisan gani ang pagmata, kada buntag kinahanglan og pagtuo. Hello? Kining pagbangon nimo matag buntag, kinahanglan ng pagtuo. Kay inig bangon nimo naaman jud kay ma-feel, di ba? Say, sakit imuhang likod, labi na ng mga senior. Unsa man, sakit ang likod, sakit ang hawak, sakit ang tiil, sakit ang tuhod. Makabangon ka, kinahanglan og pagtuo. Hello? Nga nagginhawa pa di ay ka. Hello? Pagtuo sa Dios, nga ikaw di ay wala pasagdi sa Dios. Maayo ba ang Ginoo? Maayo ba ang Ginoo? Dalaygon ba ang Ginoo? Amen. Sa mga nagtanaw online, dalaygon ba ang Dios? Musulti diha og amen, amen, amen. Dalaygon ng Dios, mga igsoon. Mauna nga kita, atog yung ipamugos. Di atong dilian ang kapildihan, ang kapakyasan sa ato ang kinabuhi. Kita magpadayon nga magtuo, nga kita ubanan sa Dios sa atong pagabuhaton. Amen. Amen. Mauna ka kinahanglan, importante ang ato ang pagtuo diha sa Dios. Aron kita magpadayon sa pagbangon, sa pag-usab. Atong basahon 1 John 5:4. For everyone born of God overcomes the world.
This is the victory that has overcome the world, even our faith. Ang tanawa? Atong mapildi ang mga butang. Ang tanang butang, mapildi nato, pinaagi sa ato ang pagtuo. Mauna nga ang pagtuo kay kinahanglan or hinungdanon gyud kaayo nato isip magtutuo kang Kristo. Amen. Ang mapugsanon mao ang pag-at-on nga dili muundang, dili paghurar. Kasabot mo gurar? Surrender. Kining insistence in learning to never surrender. Dili ka makat-on o pagkat-on sa paghurar o pag-undang. Ang paghurar, pagtugyan sa kapildihan. Ug moingon ka nga, give up na ko, pildi na ka. Hello? Ang uban, wala pa nakasugod, hurar na. Sa huna-huna pa lang, hurar na siya, pildi na siya. Pero mga igsoon, dili kini ang disenyo sa Dios para kanato. Ang paghurar o ang kapildihan, dili disenyo sa ato ang Dios. Kini, na-picture diha. Kini, usa ka picture sa boxing. O, kinsay boxing lover dari. O, Pacquiao man siguro ni. Pacquiao ba ni? Ha? Dili di ay. Okay. So, kini, adunay panultihon, no? Nga panultihan sa tuwalya. Nagpasabot nga kung giundang na ka, napildi na ka, imong ilabay ang kanang puti gani, kanang gigunitan sa iyahang coach. Kung ilabay o towel, kanang ilabay na gana niya, but pasabot ang iyahang manok, pildi na, hurar na. Mao na, surrender na. Knockdown na ang iyahang manok. Pero, bisa ni ana, sa usa ka matarong kita, isip usa ka matarong nga tawo, walay paglabay ni anang puti nga tuwalya. Kay kabalo ka, nga ikaw mananaog ug malampuson kang Kristo Jesus. Dili nato ilabay-labay, ug dili po nato tugutan og bang tao nga ilabay ang ato ang puting tuwalya. Hello? Kay buot sa Dios nga kita magpadayon, ingon man nga magkadako ang ato ang kusog. Maligo na nga atong kusog. Nga dili gyud kita mo surrender o muhurar, muhunong. Hello? Hello? Ang mga tao sa pagtuo sa Biblia, dili gayod ni hurar o ni surrender. Mao ni ang maaayong pananglitan. Atong tanawon ang kinabuhi ni Abraham. Si Abraham, wala mutugyan nga walay manununod. Ang Dios misulti ngadto kaniya nga siya mahimo nga amahan sa daghan nga mga nasod. Ug sa ingon ni ana si Abraham mituo. Atong makita diha og atong nabasa nga si Abraham tigulang na. Sa mentalidad o sa panghunahuna sa usa ka tawo dili na gyud mahimo. Apan iyang gidilian, wala niya isurrender ang pulong sa Dios nga gisulti kaniya. Mituo siya og kini na mahimo nga siya nahimong amahan sa mga kanasuran. Hello? Naapay usa ka ehemplo. Si David, wala siya ni hunong sa diha nga gigukod o gilutos siya ni Haring Saul. Nagpadayon siya tungod kay nagtuo siya nga siya ang sunod nga hari sa Israel. Unsay nahitabo? Nahimo ba? Nahimo ba siyang hari? Nahimo, apan kung niundang siya, walay nahitabo sa iyang kinabuhi. Apan siya nagpadayon. Bisan og unsa na lang ang gibuhat ni Haring Saul kaniya, wala
ni undang o ni hunong si David sa pagtuo nga usa ka adlaw siya mamahimong sunod nga hari og na mahimo sa iyahang kinabuhi. Hello? Ang Ginoong Hesus wala mihunong sa krus apan milahutay niini tungod kay siya iyang nakita ikaw, ako, ug kitang tanan. Nga mituo kaniya. Milahutay siya sa pag-antos tungod sa iyahang gugma. Hello? Naikanta ni Ana, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Paglahutay ni Kristo, di man siguro nato maikumpara ang atong pag-antos diri sa kalibutan sa kinabuhi ni Haring David, ni Abraham, ingon man sa ato ang Ginoong Hesukristo. Dili makumpara ang ilahang mga pagsakripisyo. So mo na mga igsuon, nga kung kita dili muhunong, dili ta muundang, adunay kadaugan, adunay kalampusan, inubanan sa ato ang pagtuo kang Kristo Jesus. Amen. Usa pa nga pananglitan, si Pablo, wala gayud muhunong sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, kay nasayod siya nga ang pagtawag sa Dios bisan pa sa mga pag-antos niya, sa mga kalisdanan nga iyahang naagian, wala ni hunong si Pablo. Atong basahon 2 Corinthians 4 verse 7 to 10. Nindot kaayo ni siya. Ambot kung nabasa ba ninyo ni? Ningon diri. Ningon si Pablo, but we have this treasure in jars of clay to show that this all-surpassing power is from God and not from us. Iyang gisundan diri, we are hard-pressed on every side. Asa ko no? Every side, bisan nasa siya lingi, sa unahan, sa likuran, sa unsa ning kaliwa? Sa wala, sa tuo. Hard press on every side, but not crush. Unsa kuno? But not crush. Perplexed, but not in despair. Persecuted, but not abandoned. Struck down, but not destroyed. Whew. Grabe, no? Grabe ang pagtuo ni Pablo. We always carry around in our body the death of Jesus, so that the life of Jesus may also be revealed in our body. Mao ni gisulti ni Pablo. Nga ang kalisdanan nga naagian ni Jesus makita pod sa iyahang lawas. Tanawa mo yun iyang desire ni Pablo. Gibuhat kining tanan ni Pablo tungod kay siya mipugos or persisted, no? Paul did all this because he insisted and persisted in doing the will of God. Pagtuman sa kabubuton sa Dios sa iyahang kinabuhi. Busa, ayaw gayod pagkaton sa paghurar, sa pagsurrender, sa pagundang, apan mapugsanon kanunay sa plano sa Dios
sa imong kinabuhi. Kutspa. Magpadayon. Ang Israel, nag-exist sila karon. Tungod sa ilang atong tanawon, mga secular ni sila nga mga katawhan. Pero kabalo sila nga aduna sila covenant with the living God. The God of Abraham, Isaac, and Jacob. Unsay naa? Ha? Naga? O, patya na lang na. Patya na lang na. Okay. Kutspa. Gitawag sila og usa ka powerful nga nation. Gamay. Gamay kaayo nga nasod, pero gitawag og powerful nga nation. Tungod na sa ilang kutspa. Secular, pero adunay kutspa. Muna nga makakita puta, bisan og dili mga magtotoo. Mga unbeliever, makita nimo ngano maning successful man ni siya. Ngano man ni nga ako nga naay Ginoo, ako nga nangalagad sa Dios. O di ba? Ngano lagi sila tungod na sa ilang kutspa. Unsa kuno? Kutspa, mapugsanon, mapiliton. Nga ilang mabuhat ang plano sa Dios sa ilahang kinabuhi. Ayaw tuguti ang mga pulong sa tao nga makasulod sa imong nauna. Kay maunay mudaot ug mudaot kanimo. Unsa daw? Ang pulong sa tao maunay muduot ug mudaot kanimo. Ayaw na paminawa. Hello? Ang Dios adunay maayong kabubuton og plano sa imuhang kinabuhi na daw. Ang akong Dios adunay maayong plano sa akong kinabuhi. Mauna, maayong plano. Adunay maayong plano ang Dios sa atong kinabuhi. Kung ikaw mo surrender, mawad-an ka kung unsa man ang gitagana sa Dios alang kanimo. Tunga-tunga pa lang. Wala pa lang ka nakahuman, tunga-tunga pa lang. Niundang na ka, nihurar na ka, ma-miss out nimo ang gitagana nga mas maayong plano sa Dios sa imong kinabuhi. Ang imong kinabuhi mausik lamang. Hello? Ikatalong punto. Buot sa Dios nga mahimo kang usa ka tawo nga adunay dako nga pananawon aron dili mapakyas. Unsay English niya? God wants you to be a person with a great vision. Dakong pananawon so as not to be a failure. Aron dili ka mapakyas. Ang usa ka pananawon, ang vision, mao ang magpadayon kanato bisan pa sa mga lisod o mga kalisdanan sa mga hagit sa kinabuhi nga mahimo natong atubangon. Kung naatay pananawon, kini ang mutabang kanato nga kita makapadayon ug magpadayon. Hello mga igsoon, sa ato ang kinabuhi, bisan unsa man ka kalisod nga mga hagit, mga babag sa ato ang kinabuhi. Kung aduna tay pananawon nga kita di ay madaugon, malampuson, magmalampuson ug madaugon kita. Amen. Kabalo mo nga ang kakulang sa pananawon, ambot pasabot, kung wala kay pananawon, kulang ang imong vision, mao ni ang hinungdan nga ikaw mo surrender. Taliwala sa mga hagit sa kinabuhi. Wala man kay vision. Tunga ra man ang imong vision. Wala man nimo wala man kay pananaw nga ikaw di ay finisher ka. Hello? Nga makalahutay di ay ka.
So walay mahitabo kung muhunong ka sa imuhang kinabuhi. Mausikan lang nimo imuhang kinabuhi, mga igsuon. Atong basahon ang Proverbs 29:18. Kabalo naman pud mo ini. Where there is no vision. Unsay nakabutang diha? The people perish. Nga ang pagkawalay pananawon, maoy hinungdan sa pagkahanaw o pagkamatay sa tawo. Kining pulong nga pagkahanaw o pagkamatay, sa Hebreo nagpasabot nga luagan, loosen, imong luagan. Kini nagsugyot nga imong pahuyangon. Imong pahuyangon ang imong pagtuo. O ingon man ang imong pagpamugos, nga dili nimo buot magpadayon. Huyang naman. Wala na kay strength. No? Wala na kay strength nga magpadayon. Huyang na ka. Nihuyang na ang imong pananawon. Dili na ka magpadayon. Nag-relax na lang ka. No? Hindi na lang ko Kapoy naman Mag-relax na lang ko Relax na lang. Hangtod mag-relapse. No? Ang uban, kesira-sira. Kadungog ba na ang kesira-sira? Kesira-sira. Come what may. Nakadungog mo, ana? Di na lang kung magpadayon, kapoy. Nga naman, short ang iyahang vision. Short ba ng iyang vision? So, come what may na lang. Kung maabot, okay. Kung maabot, maayo. Kung dili, okay rasad. Di ba? Ingon na. So kining pulong nga loosen, gitranslate o gihubad usab kinis. Akong hubaron kini siya. Nakabutang diha to go back? Nakabutang diha? Okay. To go back, to set at naught, to perish or refuse. So, sabi ni Saya, pagbalik sa, pagsalikway sa, pagkahanaw nga mamatay o pagdumili, refuse. Okay. Ang pananawon, gikan sa Dios bahin sa imuhang kaugmaon, nagpadayon kanimo. Kini naghimo kanimo nga mapugsanon, ingon man nga mapiliton. Kini naghimo kanimo nga usa ka tawo nga dili muhunong sa pagkabot sa imuhang katuyuan. Unsa man imong katuyuan? Kung naa kay katuyuan kini ang magpahimo kanimo nga magpadayon. Nga naa kay kutspa. Ug bisan man og mapakyas ka. Pero imong gibutang sa imong hunahuna nga ikaw madaugon, nga ikaw malampuson. Hello? Ikaw mamahimong ikaw sulod diha kanimo. Imong makita ang imong kaugalingon diha sa imuhang sulod. Hello? Nahinumduman ninyo tong mga preaching ni pastor kabahin sa mindset. Hello? Nahinumduman ninyo pila to ka series? Pila ka series to? Tulo? Tulo ka series, no? Walang kalibot na sila. Pila to ka series? Kabahin sa mindset. Kung unsa ang gihunahuna sa tawo, mauusap na siya. Di ba? Mao may imong gihunahuna sa imong kaugalingon. Mao ka. Hello? Hello? Sa Hebreo, kini nagpasabot kung unsa nimo, unsa ang imong pagtan-aw sa imong kaugalingon sa sulod nimo. Oo, kini mahitabo. Mahitabo na nimo kay mao man ay imuhang pagtan-aw, mao man ay imong hunahuna sa imuhang kaugalingon. Mao na mahitabo na. Busa atong baliktaron kung atong magtan-aw ta nga positibo. Atong isipon, atong hunahunaon
nga kita di ay malampuson. Kay mao man gyud kini ang disenyo sa Dios. Malampuson ta nga usa ka tawo, taliwala sa tanang mga hagit sa kinabuhi, taliwala sa tanang mga problema, sa tanang mga babag sa kinabuhi. Kung atong hunahunahon, kung atong ibutang sa atong hunahuna nga kita malampuson, magmalampuson kita. Amen. Atong tanawon ang atong kaugalingon sama sa pagtanaw sa Dios kanato. Ang pagtanaw sa Dios kanato dako. Hello? Hello mga igsoon? Dako ang pagtanaw sa Dios kanato. Nakadungog mo anang, ay giismol lang gyud ko niya. Nakadungog mo ana, ay giismol lang gyud ko niya. Excuse me? Ha? Nahinumduman ako tong akong amo ba, ang akong boss sa una. Niingon siya, all my employees. Ayan siya. You are all. Uy, kuan dire, kinsinawad-an og kuan. Komersyal pa. Tingalig na ay nawala din yung mga diamond diha. Ingon na akong amo, ay among boss. Kaila ka brother man, no? Nagkauban man gud mi sa una niya sa International Airport. Ay ingon siya, oh, you are all piece of trash. Nga, bago lang kong Kristiyano, adtuin ko nga, huh? You will fight against me? Na. Pero patay naman siya. Patay na siya. Ingon siya nga, you will fight against me? Kay leader mang gugos union. You will fight against me? Do you have millions? Ikaw, kung ingnan daw ka, aning pinakadato sa Pilipinas, kalinyada ni Subel. Oh, mag-imo. Kuan ni siya ha, kanang trivia. Nga akong amo trivia. O sige. Linyada ni Subel de Ayala. You are all piece of trash. You don't have millions. You cannot fight against me. How about you, Belen? Ano siya? Ayun ko nga. Well, ma'am, if you will push me against the wall, then I will fight back. Ang ulaw ko, no? Kay, bago-bago pa magkong Kristiyano at tugod, isuga ba? Kinahanglan, godly, good kayo, godly, righteous ang leader na to. Fight our rights. Kanang mga gidaog-daog, atong di ba? Ana ba? Atong tabangan ng mga ginadaog, mga unfair labor practice. Attorney, sakto ba to? Fight. Pero ang akong tanaw sa akong kaugalingon, pag ingon niya piece of trash, kamo kuno, sultian mo piece of trash lang mo. Kay dato sila. Unsay sa feeling ninyo, unsa ka? Inyo bang tanaw piece of trash? Ha? Na, ubhon biya mo sa noog. Di ba? Noog bitaw ko, pero ubhon kas noog. Ang buot na ako pasabot. Ang akong tanaw, dili ko gamay. Wala po ko maghinambog. Pero di ko gamay. Kaya ang tanaw sa Dios kanato mga igsuon, dako man. Dako ang panglantaw sa ato ang Dios kanato. Ngano mang atong ibutang ang atong kaugalingon sa ubos. Hello? Kung maingon ang Dios nga, ikaw malampuson, ikaw madaugon, ayaw una-una nga, pakyas ko, palpak ko.
Giingon man gani sa Ginoo nga ikaw victorious, ikaw overcomer. Dako kayo ang pananaw, but pasabot sa ato ang sinultihan pa, dako kayo ang bilib sa Ginoo sa ato Tanawa? Hello? Kinsagod ta? Ha? Ningon si David, what is man that you are so mindful of him? Kinsa ta? Nga hatagan ta og dakong bili sa Dios. Dakong panglantaw. Bilib kaayo ang Dios kanato. Unya kita ang ato ang tanaw sa atong kaugalingon. Ubos, gamay ra. Hello? Palpak? Palpakis? Hello? Hello mga igsoon. Atong tuhuan kung unsa man ang pananaw sa Dios kanato. Amen. Amen. Og atong makad-ot ang atong pananawon nga atong nakita bahin sa atong kaugalingon, sulod kanato, sulod sa atong pagtuo sa Dios. Amen. Atong tanaw ng atong kaugalingon nga madaugon, atong tanaw ng atong kaugalingon nga malampuson. Amen. Ingon man, uban sa ato ang pagtuo sa ato ang Dios, kita magmalampuson, kita madaugon. Amen sa tanang butang. Hallelujah ba? Hallelujah. Hallelujah ba sa mga nagtanaw online? Hallelujah. So, ikaupat nga punto. Buot sa Dios nga mahimo kang usa ka madasigon nga tao, aron dili mapakyas. Usa sa mga butang nga mahimong hinungdan sa usa ka tawo sa pag-angkon sa kapakyasan mao ang kakulang sa kadasig. Unsa kuno? Unsay kulang? Kulang sa kadasig. Kung wala kay kadasig, enthusiasm. Kung wala kay kadasig, dali kang maluya. Ug dari ra pud kang muundang. Hello, mga igsoon. Hello. Unsa may kinahanglan nato para kita makapadayon sa ato ang kinabuhi, nga kita magmalampuson, kinahanglan nga adunay kadasig. Kung walay kadasig, ang tao maluya, ug siya muundang. Naay mahitabo nga kulang sa iyang kusog, ug wala siya kadasig. Tanawa, kung wala kay kadasig nga magtrabaho, wala gani kay kadasig nga magtrabaho, kada buntag, dagan kang mabatian nga sakit. Unsa? Gusto man nimo sa magligay-higda, sakit man o, ngano man kay, piling ni mo luya man. Wala man kay enthusiasm nga mo trabaho, di ba? Ay, higday lang ka. Kay piling ni mo luya man ka. Wala man enthusiasm, luya. Kay nagsugod na sa ato ang huna-huna. Kung sa atong huna-huna, luya ta, bisan kusog atong lawas, kay luya man ato ang huna-huna, maluya pud ta. Hello? Bisan og naa kay gibati apan ang imong huna-huna, kanang naikusog ani, naikadasig, mabaliwala ang sakit. Mabaliwala ang gibati nimo. Na-feel na ninyo? Ha? Hello? Mauna kang walay kadasig, ang usa ka tawo maluya siya. Wala siya kusog nga magpadayon. Ang kadasig, gihubit isip usa kapag bati. Letter B. Okay, enthusiasm. Okay, ang kadasig, gihubit isip usa kapag bati sa grabe nga interes o kalipay sa usa ka partikular nga hilisgutanan o kalihukan ug usa ka tinguha nga maapil niini. Kung ang usa ka tawo madasigon, kini magpadayon kaniya. Magpadayon kaniya ang kusog ug ang pagkainteresado sa iyang gibuhat ug kung unsa buot niyang pagabuhaton. Naa siya'y kalipay sa iyang gibuhat. Nasabtan ba nato?
Busa adunay kusog nga naghimo kaniya nga magpadayon. Apan ang pagkawala ni ini mahimong hinungdan nga siya mo surrender o muundang. Apan ang kaikag o kadasig usa ka kinahanglanon kaayo nga butang aron masiguro ang atuang pagtawag. Atong mabasa sa 2 Peter 1:10. Therefore, my brothers, be all the more eager to make your calling and election sure. For if you do these things, you will never fall. Mao nga diri kini husto nga gibutang. Kaikag og kadasig sa paghimo sa pagtawag og pagpili gikan sa Dios, sigurado nga hinungdan nga dili kita mapukan. Sa panguna kini naghisgot sa atong kaluwasan, kining sa 2 Peter, naghisgot kini kabahin sa ato ang kaluwasan, apan kini makatudlo usab sa kabubuton sa Dios sa ato ang kinabuhi. Sa ingon nga ang kaikag o kadasig maghimo kanato nga lig-on sa pagbarog, batok sa bisan unsang mga babag o pagsupak o mga hagit sa kinabuhi. So atong nagikuha ganiha si Apostol Pablo, karon ato na pud siyang gamiton. Si Apostol Pablo adunay kaikag sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Romans 1 verse 15. That is why I am so eager to preach the gospel also to you who are at Rome. Ang kadasig maoy hinungdan sa usa ka tawo nga makadaog ug makatuman sa kabubuton sa Dios. Aduna pay mga pananglitan. Usa na diri si Zerubbabel. Kinsay nakabasa sa Hagay, Ezra and Zechariah nga libro. So kining si Zerubbabel, usa ka maayong pananglitan si Zerubbabel nga bibalik gikan sa Babylonia human sulod sa 70 ka tuig nga panghingilin, exile, aron tukuron pag-usab ang templo sa Dios nga naguba. Sila, no, tanawa ha, tungod sa ilang enthusiasm, sa ilang kadasig, sila naghinam-hinam sa pagtukod, pag-usab, excited sila, no, naghinam-hinam sa pagtukod, pag-usab sa templo sa sinugdan. Sa pag-start pa lang ha, naghinam, excited kayo sila nga itukod pag-usab ang templo sa Dios. Apan, samtang sila nagbuhat niini, dihay miabot nga usa ka kusganon nga pagsupak, no, strong opposition. Kusganong pagsupak sa pagpahunong sa pagtukod pag-usab. So naa sila opposition nga magpahunong sa pagtukod pag-usab sa templo. Kadto sa kalig-on nga politikanhong oposisyon nga maoy hinungdan sa paghunong sa buluhaton. Si Zerubbabel ug ang mga katawhan nawala ang ilahang kadasig. Nawala. Naa may problema. Nawala ang ilahang kadasig. Nawala ang ilahang kusog, tungod kay aduna may nisupak kanila. Tanawa, naa may oposisyon. Og sila, kay nawala man ang ilang kadasig, nagtuo sila nga dili pa panahon para sa pagtukod usab sa templo. Kay naingon man gud ng uban nga, kung kabubuton, nakadungog ba mo ani? Kung kabubuton gyud na sa Dios, smooth man na. Smooth. Kadungog mo ana? Ha? Maayo kaayo ang dagan kung kabubuton sa Dios. Kung dili gani nakabubuton sa Dios, daghan kaayo ng problema. Pag daghan ganing problema, dili nakabubuton sa Dios. Nakadungog mo ana? Kanang pagtukod ninyo og business, smooth ba?
Perfect ba dayon? Akong tanawon kung pila ha. Kuha na lang di, sa page na lang. Sige. 9:24, sige. 5 minutes lang ni istorya. Okay. Kining akong brother-in-law ba nga gamay ra kaayo ang Tagalog nga sinultihan kay insik man siya. Gikan sila sa mainland China. Kining typical nga insik kana ganing magsuot-suot og white nga kamisin. Kabalo mo kamisin? Ha? Kamisa chino? Oh. Typical nga insik. Kini siya, kapila na gyud ni siya napalpak sa negosyo. Pero hangtod karon buhi pa biya siya, no? 88 years old. Ako ang brother-in-law. Kapila, maghimo, bisag unsa, palpak. Una, nakasulod sa supermarket. Kanang mga pickles sa una, dili pa man na kaayo kuan. Kanang murag in sa market. Sila nagsugod na ana. Okay kaayo. Sunod tuig, bankrupt na. Tindog na pod. Lain na pong negosyo. Plano na pod siya. Nangon ko nga, kuya, undang na lang, kay murag ako ang gikapuyan ba? Ako ang gikapuyan niya. Pero siya, dili na. Timpla. Hangtod pila na kanegosyo, tulo ka, palpak. Sapatos, kay sa Marikina man sila, sapatos. Di ba, Marikina, well known man na sa sapatos. Himo po siyang sapatos, pero dili leather iyaha. Ang iyaha, kanang mga native nga tsinelas gani, buntal. Ambot o kabalo ba mo aning buntal? Buntal. Twigs na siya. Palpak. Daga na kay mga materyales na anatanan. Iyang anak, iyang gipa-eskwela para himo-himo, palpak na pud gyapon. Ayun siya, Bilen. Ikaw, bili ba dito ba? Mao man na iyang istoryahanan. Bili ka bag. Gayahin natin. Bright kaayo siya. First year high school lang siya. Pero pagka-bright, gilaliman ka, bag, mupalit ko dito sa Marikina, sa ilang mga silingan. Kay magbag na pud kuno siya. Natanawa ha? Maawat siya sa iyang mga silingan nga naghimo na yung mga factory og bag. Ako gipapalit. Tulo ka bag. Bagong bag. Natanawa na aba na sa hustong panghuna-huna. Bagong bag. Gidistrong ka. Gidaot. Unsa ang sulod sa bag? Unsa ang materyales, unsa ang tanan. Gitun-an niya. Kabalo mo mga igso, nahimo gyud niya. Nahimo niya. Pila ka tuig na dato sila. Nadato bitaw tinuod. Supply na agud sila kuan diya sa SM. Pero dili na lang nako isulti nga nung naana ang musuko niya akong mga pag-umangkon. Unsa man ni akong iyaanin tao na gi-example man mi. Ano? Maingon niya na akong pero di man to kasabot. May mga Tagalog man sila insect. Sige. Pero ang ako ang kuan ba dire? Nga kung naa kay kadasig yun, bisan unsa di ay kapila pa ka katugong bisan makapito pa ka mapalpak. Basta di ay kabalo ka mo bangon, dili ka mo undang, magmalampuson gyud di ay ka. Hello, kana akong brother-in-law, dili man to siya Kristohanon, Buddhist man. Buddhist. Pero adunay kutspa, adunay mapugsanon ug mapiliton nga vision panghuna-huna. Hello mga igsoon. Daghang oposisyon, daghang babag, daghang problema silang naagian, pero nagmalampuson nga naman naay kutspa. Hello? Naay kutspa. Mao na nga kita pa.
Kita pa mga igsuon, nga mga pinili o pinalangga sa Dios nga wala tay kutspa, nga dili ta magpadayon, nga wala tay kadasig, nga kita magluya-luya. Hello? Hello? Atong tanawon si Zerubabel, tungod sa mga problema, naluya sila, ug niingon sila, nguundang na lang ta, kay dili ka bubuton sa Dios, nga kita magpadayon, kay daghang giatubang nga mga problema. Kay balo ba mo? Nga, una gyud nato ma-accomplish o mahimutang matawag nga finisher. Daghantang maagian nga mga babag, mga hagit, mga challenges sa kinabuhi. Una ta makaabot didto sa kahitaasan sa ato ang kalampusan. Daghantang kinsa goy naagi diri og kinsay wala nakaagi diri og grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 6. Pirmi na lang mo accelerate. Kinsa dire? Nga pag intra nimo sa grade 1 nahimo na dayon kang first year. Hello? Nahimo na dayon kang engineer. Di ba daghan pa? Nahagbong pa kaani. Di ba? Daghang mga babag, daghang mga problema, daghang mga hagit sa kinabuhi. Gitawag kitag overcomer. Gitawag kitag victorious in Christ Jesus. Hello, mao na ang pananaw sa Dios dako. Ang pananaw sa Dios dako, ang bilib sa Dios kanato. Ang ato lang pagabuhaton, mutuo ta og matuman ang pulong sa Dios nga iyahang gideklara kanato. Amen. Amen. Kini sila si Zerubabel. Nihunong man sila apan adunay gipadala ang Dios. Si Hagay og si Zacarias nga nagsulti og nagdala sa pulong sa Dios sa ilahang ministeryo. Atong basahon kini sa Hagay 1 verse 13-15. Then Hagay, the Lord's messenger, gave this message of the Lord of Jehovah to the people. Niingon si Hagay. Niingon siya, I am with you, declares the Lord. Mauni ang pulong nga nagadasig kang Zerubabel. Giingnan sila ni Hagay, naingon ang Dios, I am with you. Kauban ako ninyo. Kinsay kauban? Kinsay kauban nato? Sa atong kinabuhi, sa adlaw-adlaw nato nga pag kinabuhi, kinsay atong kinabuhi? Kinsa ang ato ang kauban sa kinabuhi? Di ba ang Ginoo? Siya ang nagpakusog, siya ang nagpadasig kanato. Maupo ni ang nagdasig nga pulong nila ni Zerubabel. Ningon diri, I am with you, declares the Lord. So Jehovah stirred up the spirit of Zerubabel. Tanawa. Son of Shealtiel, governor of Judah, and the spirit of Joshua, son of Josadak, the high priest, and the spirit of the whole remnant of the people. They came and began to work on the house of the Lord Almighty, their God. And on the 24th day of the 6th month in the 2nd year of King Darius, tanawa, nagadasig sila tungod sa pulong nga ilahang nadunggan, nga niingon ang Dios, magpadayon kamo, I am with you. Maupod ni ang pulong sa Dios sa matag usa kanato. Kung naghuna-huna ka nga muundang na ka, muundang na ka, dili na ka mutuo. Dugay naman kung nagsimba-simba, dugay naman kung nakadungog anang mindset, dugay naman kung nakadungog anang mga pang-encouragement nga pulong. Wala man lagi. Ayaw undang igsuon. Kay ngano, naay mas labing dako nga gitagana ang Dios para kanimo. Amen. Hallelujah. Hallelujah ba sa nagtanaw online? Ingna naay dakong plano ang Dios nga gitagana kanako sa akong kinabuhi.
Mauning ang pulo nga nagpadasig kang Zerubabel. Ang ilang kadasig, ang ilang enthusiasm, may balik-balik ngadto sa ilahang huna-huna. May balik kang Zerubabel, may balik kang Josue, nga labawng pari, high priest, ug busa ilang gipangunahan ang katawhan sa pagpadayon sa pagtukod, pag-usab sa balay sa Dios hangtod nga kini nahuman. Hallelujah. So una gyud mahuman ang mga butang nga gitagana sa Dios kanato, muagi gyud ta og mga babag, mga igsuon. Hello? Hello? Para masulti nga ikaw madaugon. Unsaon mang pagsulti nga madaugon ka nga wala man jud kay nadag-an. Hello? Madaugon ko. Asa nakakadaog? Nga wala may babag, limpyo man kayo, smooth man kaya, dibot pasabot wala. Hello? Nakakita mo anak itong mga naigoma, unsay tawag ana? Ha? Oh, di ba nakakita na mo? Naigoma nga mo. May gani kayo lang ng pandol. Okay. Okay. Ambak diha. Di ba? Una ka maingon nga, champion. Di ba? Dula ra gani na. Di ba? Dula ra na. Gusto nimong matawag og champion ka. Pero sa atong kinabuhi, kung makadaan gani ka, makaagi ka og problema, yung dahil nga, asa na kaya ang Ginoo? Wala lagi ko tabangin sa Ginoo. Hello! Di ta magpakaulaw sa Ginoo, uy. Mga igsoon. Gitawag na gud ta og madaugon. Unya, luya. Hello? Ayaw ingog amin ha. Hello? Mao kang gitawag nga ikaw mananaog kay nakadaog ka. Naagyan ni mo ang tanang problema, ang mga hagit sa imong kinabuhi. Si Jesus bitaw, di ba? Una siya na imong madaugon katong gilansang siya sa krus. Daghan pang nabunal-bunal sa iya. Di ba? Nag-alsa pa sa krus. Pero madaugon ang ato ang Ginoo. Unsa dito? Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Who for the joy endured the cross. Endured the cross. Madaugon ang ato ang Ginoo. Tungod kanato nga mituo diha kaniya. Amen. Hello. Nadasig ba ta mga igsoon? Nadasig ba ta? Nga kita aduna gyud maayong mo resulta sa atong kinabuhi. Nga kita madaugon batok sa tanang oposisyon. Amen. Hello. Kung kita buot mudaog batok sa matag hagit sa kinabuhi, kini kinahanglan adunay gikinahanglan nga kadasig. Hello? Kadasig, igsoon. Dasig lang, salig lang. Uban niini dili kita mo surrender sa kapakyasan. Kinahanglan natong kuptan. Kuptan ang kusog ug kadasig nga gihatag kanato sa balaang espiritu. Wala man ta pasagdi sa Ginoo. Ingna, gipsagdan ba ka sa Ginoo? Kada imong kataba di ingna, gipsagdan ka sa Ginoo? Buhi pa ka? Di ingna, nangatawa man na mo, oy. Buhi pa ka? Buot pa sabot, wala ka pasagdi sa Ginoo. Hello? Buhi pa ba ta? Buot pa sabot, wala ta pasagdi sa Ginoo. Nga namang magproblema ka. Hello? Nga namang kulbaan ka. Nga wala mang kapasagdi. Pila na imong edad, Clarence? Pila?
Gipasagdan ka sa Ginoo? Wala? Naginhawa pa ka? Nakakaon pa ka? Ha? Tanawa? 20? Ako, hapit na mo. Hapit na mo retire? Retire na, uy. Di ay. +1 pa. +1 pa, di ay. Hapit na mo retire pero not tired. Ha? No retreat, no surrender. As long as you have the order from the Lord. Hallelujah. Dili ta mo surrender, oy. Hello? Ato lang ang kining mga babag, kining mga hagit, katawan ra na nato. Kay, kung mag-uul-guul ka, kinsay dali kay mag-uul dire? Ha? Kinsay dali kay mag-uul dire? Taas ang kamot. Kay mag-ampo taon niya. Kanang dali mag-uul. Gamayng butang, guul na. Gamayng butang lang. Ha? Nag-uul na. Ha? Ngano kung mag-uul ka, mabata ka? Hello? Mas maayo pa, tawaran mo ang iyong problema. Hello, di ba? Unsa may mas maayo tan-awon kanang imong nawo nga nagkusmot? Unsa kusmot? Ha? Hukusmaot? Unsa attorney? Kusmod? Unsay maayong tanawon kanang imong nawo nga nagkusmod o kanang imong nawo nga nagpahiyom? Tan-aw niya sa salamin. Di na may salamin. Tanawa daw. Unsay maayo tanawon? Katubang nagkusmod o katubang nagpahiyom? Di ba mas maayo tong nagpahiyom? Ha? Hello? Mas maayo tong nagpahiyom. Pretender. Di wala man ka nagpretend. Kabalo lang ka nga ikaw giubanan sa Ginoo bisan og naa kay problema. Unsa pug ka oy? Hello? Hello? Mao na nga ayaw gyud paghunong igsuon. Ayaw hunong sa bisan unsa man nga mahitabo sa imong kinabuhi. Ayaw itugyan ngadto ang imong kaugalingon ngadto sa kapakyasan. Hinumdumi nga ang pagkapakyas dili usa kapakyasan. Unsa daw? Wala diha. Failing is not being a failure. Ang but pasabot, ang pagkapakyas dili usa kapakyasan. Bangon lang. Ina daw, bangon lang. O balik lang. Kay sigurado ang Dios dili ka pakyason. Amen. Natay nakatunan. Hallelujah. So, hallelujah. So, naay 5. Di ba 2025 man karon? Naay 5 kabutang nga buot i-share ni pastor para sa usa ka nato. Matag usa nato. Una, God will not fail you. Sa mensahe ni pastor. God will not fail you. Ingna daw, God will not fail me. For this year, 2025. Usa pa, God wants you to be insistent. Ang buot sa Dios nga ikaw mapiliton, mapugsanon, kutsba. Ikatulo buot sa Dios nga ikaw makabaton ug maayong panan-awon. Good vision, great vision. Number 4, God desires you to become enthusiastic. Unsa daw? Mayong madasigon, enthusiastic. Buot pasabot, kining 5 kabutang. Una, fail not. Unsa daw? Fail not. Unsa man ang I? 5 man.
Insist, uy, gibutang man, uy. Ay, butang. Nagtrivia ko. Ikaw, ha? Okay. Insistent. Mapugsanon. Ay, ka-bright nila. Yun sa to? Vision. E. Ha? Enthusiasm. Maunay mensahe ni pastor sa matag usa kanato nga atong hinumduman, God will not fail us. Dili ta pakyason sa Dios kung kita mapugsanon, kung kita adunay dakong pananawon, ingon man nga kung kita adunay kadasig. God bless you all. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So manindog tang tanan atong awiton ang katunglas nga kanta. Oh, mag-communion pa. Oo. Oo, after ng song. You have overcome. You have overcome. Hallelujah. Jesus, you have overcome the world. Hallelujah. You have overcome. You have overcome. Hallelujah. Jesus, you have overcome the world. Hallelujah. You have overcome. You have overcome. Hallelujah. Jesus, you have overcome the world. As we sing, hallelujah. Say it to yourself You that you are an have overcomer, overcome. that you are victorious You in have Christ Jesus, overcome. that God has a great plan in your life. And God declared that you are victorious, that you are successful, that you are an overcomer. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Daghang salamat, O Dios, sa imong dakong plano diha sa matag usa kanamo. Ginoo, daghang salamat sa imong dakong pagtan-aw, sa dakong pagtuo sa matag usa kanamo, Ginoo, nga kami madaugon, malampuson, mausuwagon. Daghang salamat, O Dios, sa imong mga pulong nga among nadungog ug among gidawat karong kabuntagon. Daghang salamat nga gihatagan mo kami og dakong bili, O Dios, sa imuang atubangan. Daghang salamat nga ang matag usa kanamo, Ginoo, dili nimo pakyason. Kung kami mapiliton, kung kami, Ginoong Dios, adunay dakong pananawon,
ug adunay kadasig diha sa imuhang pulong. Daghang salamat o Dios nga mamahimo ang tanang butang sa among kinabuhi, Ginoo, tungod kini sa imuhang pulong nga imong gibuhian sa matag usa kanamo, nga kami madaugon, nga kami mauswagon, nga kami malampuson. Daghang salamat o Dios sa imong mga pulong nga dagadasig kanamo kang Kristo Jesus. Amen ug amen.